Sa unang pagbasa, gihisgutan nga nikuha og yuta ang Ginoo. Ang uban ani nga translation, lapok. Kay ang yuta gyud nga yuta nga uga, di man ani mo mapurma-purma. Nihimo siya og tao gikan sa yuta o gikan sa lapok. Nya iyang gihuypan sa ginhawa nga makabuhi, mao na ang espiritu sa Ginoo, maong nahimo na siyang tao. Lingay mong tupad ing na mutuo ka nga lapok ra ka. Ingna ba? Ingna mutuo ka, lapok ra ka. Kanang lapok makaon na, dili? Kinsay mukaog lapok, taas sa kamot? Way lain, ang bata ra gyud. Kanang bata nga way buot, ibutang naglapukan, kanon na niya lapok. Pero ang taong na ay buot, saktos kabuot, di gina mo kaog lapok. Gani, bisag pan pa na nga lami kayo, mahug sa lapok, eh, kahugaw mo, ana gina. Sa ato pa, kung hinimo tagikan sa lapok, naturally, hugaw kita. Hugaw. Matud pa sa Tagalog, nakakadiri. Mo na kung atong paundayunan ang atong human nature, kining atong tawhanon nga kinaiyag, maoy atong paundayunan, magkagubo ta kay ngano man magsige man tag exchange og mga hugaw. Kay ang ato yung natural nga kinaiya, hugaw gyud. Mo na ingon si Jesus, "Ayaw kayo mo ka-concern sa musulod sa inyong baba. Kay gikan man na sa gawas, dili na makahugaw. Pero imong ipagawas ang imong hugaw nga gikan nimo, kana mo'y tinuod nga makahugaw." Kay lapok ra lagi ta. Aw bisan gani og luod man paminaw, no, narabatay mga online parishioners, usahay maatol ni nga mangaon sila. Huna-huna lang ko nang manggawas nimo. Ganahan pa ka mukaon? Kanang huna-huna ah, imagine na ang tanang mugawas sa imong lawas. Gikan diri sa babaw ngadto sa ubos. Ganahan ka mukaon? Aw, ambot lang ka panag sa tingali na tingali kay kanon ana, ambot lang. Pero kaning kadaghanan gyud, di ka ganahan mukaon oy. Mao bitaw na karon na ay mga isyu sa politika nga ang criticism sa ubang mga nag-analyze ba o kaning mga kontra-kontra, tanaw na ko diha ilang mga komentaryo sa social media, na ay daghang mo comment siya, ngano man na nga ang imong gisuka kaniadto, imo naman sang gikaon. Na may daghan karon nga ang ilang gisuka kaniadto, ang ilad nila kaniadto, karon suod na sila. Una, ang imong gisuka kaniadto, imo mang gikaon, mga pasumbingay ba nga ang imong kontrapartidos una karon suod naman mo, ngano man na? Oh, ana. Amo na ang duwa sa politika. Unya ang suod sad nimo kaniadto, kontra na nimo karon. Ang iro ra gyud mo'y mukaon sa kaugalingon niyang suka, pero ang tao di ka mukaon sa imong suka oy. Ganahan mo ana? Gilingay mong tupad ina, nakasuway nagkakaon sa imong gisuka. Listen no. Sorry ha sa naminaw ato mga online. Pero ako lang ning testingan ba kay sakto gyud kay si Kristo. Ang tinuod yung hugaw kanang mogawas nato. Pero naay mas hugaw pa sa suka. Unsa man kining mga yawa nga nia nato. Nia na sud sa atong kasing-kasing kay lapok rata. Naatay mga yawanong pagbati, yawanon nga huna-huna nga kundi nato mabantayan, maoy dali nga mogawas gikan nato, makaguba og relasyon, makaguba og kahugpungan, gani makaguba og pamilya, makaguba og nasod, makaguba og komunidad. Ug unsa man ni na gipang-mention ni Kristo ah, kay gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang daotang huna-huna, daotang huna-huna patyon ti kang buanga ka. Oh, di ba dautan man na? Kalaming lugoso ning animal. Ana ba? Di gyud mo sugot, ripo na lang na nato. Ah. Pagpakighilawas, oh, kana prostitution, ang kulboy, ana, same sex, basta pakighilawas, sexual kuan gyud, kanang pleasure. Pagpangawat, mangawat ka either individual person or kawatan nimo ang nasod, kawatan nimo ang lungsod, kawatan nimo ang simbahan diha sa pundo nga giintrigar nimo. Mo na atong gitawagan ni og graft and corruption. Pagpatay, aperting killing karon, napay ilang tawgon og EJK, extrajudicial killing. Pagpanapaw, oh sus, adultery, perting, nagkinabitay karon bisag dinhi sa atong simbahan na ay nagkinabitay. Ilingay mong tupad, ina nakapangabit ka sa una. Ina ka mo. Ina nakapangabit ka. Oh, naay uban din nanimba, ang uban pag nagmisa, ngabit lang yapon. Pagkaibog. Pagkaibog kani, at actually kaning pagkaibog mura ni siya envy. Ang tawag, di man na sala ang maibog ka, pero envy na gani, kana bang mura na kag masina na ba? Na mga ambisyon na ka nga mapariha kaniya or mulabaw kaniya. Mo na na, lisod na na. Pagpanglimbong, sus, daghan ng mga malimbungon karon. Daghan kayong malimbungon. Kana lang atong impeachment, daghan kayong ni-accuse ana. Na apay nag-compute-compute, ingon din sila, kung gibasa lang gina nila sa mga nipirma, sa usa ka adlaw, giihap nila gikas pagsud sa impeachment, sa tingan na impeachment, kana bang article of impeachment nga ilang gipirmahan, na ay nag-compute-compute ana na social media akong ikuan, ingon ni siya, bisag unsa pa nimo ka bright ug unsa nimo ka kusog mo basa ang 32 pages man tingali na, di gina nimo mahumagbasa og 10 minutes with understanding, kay kada word diha imo gunang sabton, nya una ka mo pirma. Usa kuno ka tawo dili ka humag 10 minutes og purti gini mong bright ta mahuman tingali na nimo, pero ambot masabtan basad nimo ang tanan. Nya kinahanglan man ani mo sabton kay sunan ka na posisyon as gobyerno, elected official na imong i-impeach, di na nimo sabton og unsay gipangsuwat diha. Pero imposible kuno kamo suway lang yung compute 10 minutes kada tao in 7 hours, how many persons can sign? Pila ka minutes ang 1 hour? 60 divided by 10, 6 kada hours. 6 times 7, pila? Di na ba ko kamao ng zero ko ang multiplication sa una. Pila? 42. So 42 ra unta ka congressman ang makasign. Kung tinuod gid nilang gibasa, unya gipamalandungan nga ako ning personal conviction. Kay mao man kuno na gi-provide sa atong konstitusyon ang impeachment nga ang Congress ra may makahimo ana, it must be personally verified and signed. Ana. 42, nganong niabot mag 215 after 7 hours? Oh, mao na siya. Unsa man na siya? Pagpanglimbong ang tawag ana. Kalaw ay kanang magsigig sulob ana mga sinuloban, malalaki man og mababae nga mo ignite og sexual desires ba. Kana ako kung sigig ingon nga magrosaryo mi diya sakyanan, nya nay mo kalit og overtake nga motor, nya ang gaangkas purting mobuag short nga hapit na lang diri na lang sa unya gaigwad pa gyud kay ang ilang mga motor karon di naman ang mag-angkas sa ibabaw, nya mura na mag nagtuwad mag-angkas sa motor, sus moana nya mo traffic og gamay, ang maputol ang maghimaya ka Maria eh. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Uy, unsa man na, unsa naman ning bayhana eh. Nya moingon sa akong driver, nindot ra basad pa diri. Nya mo sanong sa ko bitaw. Luoya kalaw ay mana. Kalaw ay. Hasta din ni simbahan sulob-sulob anang na mga sleeveless pakita-kita, labi na ginang panahon sa kasal. Murag yung ga fashion show din hisod simbahan. Oy, kamo taong magpakasal, labi na mong maminaw nako. Please, please, ayaw mo paghimo din hiog pakita ng inyong mga lawas nya kanang inyo ra bang mga lawas nindot ra ba kay na tan-awon. Ayaw intaw na ipakita din hi kay hasta pare. Mahugaw, no? Hugaw og hunahuna. Kasina, pagbutang-butang. Kani kunong tanan karon nga panahon sa politika, labi na panahon sa eleksyon, manggawas gyud ang mga false accusations, tawag na natog fake news. Sige yung himo og fake news. Pagpagarbo, siging pagarbo anang ilang mga sakyanan, nga tagpila ka milyon, tag 23 million, mga bag, mga bakos, mga sa panadiha, perting mga mahala. Ana. Og pagbinuang. Ah, in general, no? Sige, mao ni siya makapahugaw. Og tinuod gyud nga makapahugaw. Mao na ingos Kristo, siguruan ninyo ang pagbantay sa inyong kasing-kasing. Ug unsaon man pagbantay? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Dayga ang Ginoo, kalag ko." Hain man ang kalag, naa na sa atong inner self. Kung ang atong inner self, ang atong kasing-kasing, kanunay nagdaig sa Ginoo, pasabot, dili ta mo entertain aning ni ang mga dautan nga pagbati, dautan nga huna-huna. Subo kay palandungon nga mamatay ang tao tungod dasad sa kabuang siyang isig katao. Tungod sa dautan nga buhat og plano sa iyang isig katao. Timan-an nato, pulos kita lapok. Pulos ta na ay kadautan. Din alang ta mo highlight sa atong kadautan. Unsa may atong i-highlight? Giunsa ta paghigugmas Ginoo, unsa say mga maayong butang nga gibutang sa Ginoo nato human ta niya gihuypan ni anang espiritu. Ako, naam jud ko'y pagkadautan, pero makahalin biya nig slatsad. No. Nya hay may inyong tan-awon. Ang kanang dali kong musinghag o ang slat nga nabaligya nga daghan. Depende ninyo. Ano? Ang karon manggod, ang atong style, magsigi tag tan-aw sa mga bati sa tao. Nya siya sad mubaw sa tan-aw sa atong bati, pulos na ang mga bati ang atong gi-highlight. Ana, i-highlight kuno natong nindot. Di ba maan, makakita kita, "Wow, oh, bitaw no, bitaw no." Mo na gitawag og ignore the negatives, highlight the positives. So kung ikaw asawa, imong bana palahubog kaayo, pero muuli gyud inyo, bisag hubog, bisag gakamang, usay anhan nalas inyong may pultahan mahigda. Nanay nindot wa. Bati man ginang iyang pagkapalahubog. Pero kanang iyang pag-uli, bisag nagsarasay na, di di na nindot. Di di ka ka-appreciate ana nga biliban ako ni akong bana, bisag di na hapit ka kita og tao, pero makadumduman sa among balay. Oh, di ba kanindot ana? Imong anak kusog kay mo duwag computer, hapit na lang dili mo pahuway. Di gani masugo, pero kamot piti-piti lang kamot. Di di ka ka-appreciate nga abtik kay siya kamot. Nga naglihok pa iyang kamot, unsa may gusto nimo, kanang ma-paralyze niya, kugihan kaayo, pero paralyzed. Meaning, there are many things, positive things nga gihimos Ginoo nato nga dapat nato i-highlight, dili ang mga bati. So kanindot unta kun ang ato mga leader sa simbahan, labi na gining leader nato sa gobyerno, ato mga politicians, niining panahon sa eleksyon, pangumpanya, ayaw mo pagsigig hinapakay og lapok oy, kay pulos ra ta lapok. Ay mo pagsigig tan-aw anang mga apan kay dati daghang apan. Pulos ta na ay apan. Magtinan-away ta sa atong mga nindot, kay kining mga nindot nga niya nato hinimo nis Ginoo, hinatag nis Ginoo, ipaambit ni nato, nagpaambit tag Ginoo. Kining mga apan nato, kining mga bati nato, hinatag nis yawa nya. Kun mao ni atong isigig pagawas, nag-inambitay tag yawa. Kung ang pamilya nag-inambitay og yawa, gasigig pinasahay ang mga yawanong pulong og yawanong buhat, mabungkag gid ang panimalaya. Ang ato sad nga nasod, magsige tag hinapakay aning lapok, ang mga bati nato, kay pulos magita na ay bati. Makampo man sa pikas, kampo mas pikas, Pulos kita naay bati kay lapok ratang tanan. Kung mao nay atong exchange, magkabulingit kitang tanan. Og tan-awon tas layo, ingnon tas laing mga nasod na murag mga buang, purting daghanang lapok sa ilang naong. Ngano man sa gahinapakay man na sila lapok, di ba? Ngi, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon, ngi, sabat nako. Na, limpyuhan ti ka. Oh, ana. Oh, pasabot unsa na nimo siya paglimpyo? Sigihig hisgot ang iyang mga nindot. Sige, hisgot ang iyang mga nindot. Ayaw sige hisgot ang iyang bati. Mao na siya nindot nga himuon.